Hi guys, diri na ko nibalhin o kanang init jud kaayo bang kuan kay murag itugnaw na jud kog maayo in town, di jud makaya. Nagpainit sa ako diri sa pansamantala o mga pila ka kuan. Oh, sino ko. Tangtong Pagkukaon na ta. ayaw sa oy, sayo pa kaayo. Gutom mo no niya ta. Sa may beke tagbaon. Kana wala kang kuan o ang mainit man pero ang hangin bugnaw kaayo gyud. Sobrang bugnaw. Bahala ka dyan sa Oh, si kaon dia. Di man na. Oh, dito po. Asa ka mo kaon dia? Oh, dito na pita o naapoy nagidit dito ba? Ang kadi bang uban diri ba? Pamati lang nagpipilit ba? Pabadlo yun. sakpan kita nagpulis. Sakpan bitaw. Oh. Aha, sakspan lagi mo. Ano na siya? Ano na siya? Lang, mga badlong pamor. Ano na siya? Tang inita kan Ano gusto yung na baon ko. niya? Yan ako mukaon. Na si Jojo gusto daw siya mukaon. Oh. Gutom pa mo. Gutom sa tugnaw. Tugnaw kaayo. Pero mao ni siya. Init man siya pero ang hangin patang tugnawa. Ang lamig. Oh, so grabe. Diri lang yun mi guys. Wala gyud mi lain may guys ngano tumi sa ubang area guys. Gastos na pagkangga ng transport. Mga pobre pa yan guys. Simpleng ano lang tao. Palit lang gud kulay. Wala din pa diri. Patagtang kong lapuan bitaw. Sausaw sa dinamos. Bait sa siya. Tang na siya. Morning OFW nga wala ipanghambog. Pobre lang gyapon ta. Sige. Iya ta panghambog kay lang man ta. Sana simpleng OFW. Sasabihin ta, OFW mayaman, asa kayaman. Pag sure ay pag abot nimo sa airport, wagay kay pumasay sa taxi pag sure oy. Da, panghambog pa more. Is 1D isang araw, 1D millionaire ka. Ay nako, na lang. Kaya ano lang tayo. Kung alam mo ang buhay ng OFW, huwag ka na lang magtaka. At kung naintindihan mo ang isang OFW, huwag ka na lang ano yun, kung tawag mo maniwala sa mga ibang sabihin na lang natin mayabang, ang bugira, pampom, char. Ito magpampom, oy ko. Mag-abroad gani halos ay ina nag-abroad gani diri halos nag-abroad kay wala mga balay. Number 1 ako, wala gyud koy balay sa totoo lang. Di koy balay oy. Nagpuyor ako sa kuan kanang nagrin pa. Uli gay ko sa mua, makitira lang gay ko sa kong anak kay wala taong koy balay. Pag-sure na lang kawawang amina ala ka rin. Bye bye. Bye. Igutom na ko mga on daw Miss Josig ang damo kaon daw mi. Bye bye.